Guys, nganong magkaproblema man jud kitang mga tawo guys. Unsa kaha ang murag inong tahinungdan nganong masigitag ka problema. Siguro guys, base sa ako pong kasinatian kanang naatay mga gipangandoy o naatay mga expectation nga dili mohit sa ato ang mga gihunahuna. Naatay mga plano nga gusto pero wala siya gihatag. Usa ni siya sa mga problema nato guys matag adlaw nga ma-encounter sa atong kinabuhi na. Sigitang dili ta murag wala tay di ta mahamutang kay magsigit ta gunahuna og problema. Ang importante guys na dali. Ang importante di ay guys na we live according to our means. Kung unsa ray ato ang kaya nga. Na ako dire ko vlogger guys. Oh, watch out. Okay, bye everyone.